Nakapaukay sa mga motorista ug mga lumalabay sa Marcelo Fernan Bridge kagahapon ang usa ka pasahero sa modern jeepney nga mipagawas og kutsilyo. Ani ang report. Kuha kini sa pagresponde og negotiation sa kapulisan ning usa ka lalaki. Gialarma siya kay nagdala og kutsilyo mao ang mga sakay sa modern jeep nangalisang. Ang maong lalaki misakay gikan sa Mactan ug paingon sa Mandawi. Apan pag-abot sa Taytayan, misulti kuno nga dili pa kanaugon ang mga tao. Minaog gyud hinuon ang driver aron mabangilan ang sakyanan ug dili mulahos padulhog sa ubos. Nga ano lang siya nga ayaw mo ganaw ka dirira mo. Pero ang siya diara sa Lulus Portado pungko ang pasayro dito sa tumoy. Bro, ini hilabti. Wala sa Wala sa Sa Police Station 5 gidala ang maong lalaki. Nangayo siya dispensa sa hitabo ug sa namugna sa iyang gihimo. Wa man silang sumog-sumog. Ako man silang ipadaplin gud. Ipadaplin ako ba? Mga may man punto sila. Mga may tao ba tao. Pasensya lang ka kay nakahatag ko gamayng kuan. Gikatakdang pasakaan og kaso ang dinakpan. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.